Adunay higayon nga makabutar ang live streaming audience, maanaa ka man sa Pilipinas o sa gawas sa nasod. Mamahimo kang maka-empluwensya sa pagpili sa mananaog sa Grand Showdown Competition sa sangka sa mga festivals. Gawas ni Ana, ang mga voters nga nakapili sa Grand Champion adunay tsansa nga makadaog og brand new car. Unsaon man, inighuman pagsayaw sa matag 5 ka contingents, adunay mo gawas nga voting link. O iscan lang ang QR code sa imong screen aron mo gawas ang voting platform. Human nimo pagpili sa imong labing ganahan nga contingent. Ibutang ang imong kompleto nga pangalan o contact number. Sigurado lang nga makabotos ka sa napulo ka mga grupo sa mga contingent o kung usa sa imong mga gibutaran mao ang midaog isip grand prize winner, makakwalify ka sa grand prize raffle. Ang swerte nga online voter nga nakabutar sa winning contingent makadaog og brand new Toyota Hilux. Atangin ninyo, Agosto 28, gikan sa alas 5 sa hapon hangtod sawa. Pasigar mo sa